Guys, good morning. Karon guys, sa Jukaju ko. Alas 5:30 pa mag-atang ako na to. Salamat ka Jun. Amping, doon ka mamahaw. Di ko sumahaw lagi kay di ko mamahaw ka nang sa suho ko. Ura na si kukwak. Guys, see you dito sa Cebu na pud ko. Mato na ko no stiri dito. Ter, mato na ko ter. Bye. Guys, gahuwat ko og ban or series baron raman dari ang katagbakan guys, padung sa katagbakan deul radari niabot na ko dari alas 6:30 na nakabot na alas kadupila dari na. So sakay na ko guys na hangbag ay baka sa hangbag is puro mga buwak. Agi di kuno midari. Asa man di mag Ari ma'am. Ari. Kani? Oh. Anan, itso. Aw na di diri nagsti ang kuan? Dire ang kuan pero passenger na standby dyan iskan na imong bag. Bos, salamat ka do bos sa singan mo. Michael. Michael na nasa trabaho diri sa Port Luon. Nawa na luon na lang. Naluon na lang na guys oh. Nakuha na sa bagyo na sana. Salamat kay Monis din nagpasakay sa motor padung sa gawas pag abot na dari sa Bohol. Taga Bohol ramang ko pero na ako sa Cebu. Isa taot ni mo imong Shout out ko sa kauban. Imong uyab di ay, imong uyab. Imong asawa. Wa ma'am. Wa kay uyab. Wa. Ano wa kay uyab nga? Tabugan, tabangan na to ma'am. Ay gaano na ka dali. Salamat ha. Sige. Mungutan mo din mga taga Bohol jud. Salamat. So kaning light piri guys. Mora po niyang gisagdan pag ngari-dari murag usa naman ni siya magbalik-balik. Murag kaduha rin sa mobiyahe sa adlaw. Alas 8:20. Dili sa sakto nga mo ano. Kay katong pag na rin ha diri alas 4 mo larga dito sa Argao, alas 5 na nakalarga, nakaabot mi diri alas 7. Dili sa sakto ang iyahang schedule. Alas 8:20 na. Bye Bohol na pod. See you Cebu na pod ko. Cebu guys. Libog bang ko guys, wala magpadong pa magbuhol ya Cebu naman dahil ini. Ningaw kadto guys, giningaw ko dito sa Bohol. Kay dali ra kadto ko.
di mo tanawon mura pud ka buhol. Ako nakanaog na ko guys. Para lang kainit dari. Si Dante. Ali Dante. Ala. Itagbo si Dante oh. Tagbo just one guys, 20. Yeah, lingaw si Dante. Hello Dante guys. Kusura ba ni sa gabi guys? Ay, naula oy. Kuan. Tung namo ko gisin diyan nga bata dito nga hanggila haghag dito sa ila maribuhok. Diyan kagwapa man. Diyan siya nga. Nanghulom kay tao sa kay mga tanom na pod. sino na. Dako na tanong guys ya. Sa dining sacrificean. Sacrifice jud ko dani nga maabot ri dali sa Cebu. Tantanga sa ni day kay lata na day. Ano ba tantanga sa nang baat ba? Dante, hanggang Kung ako po nasama daghang gilid, di madyo ko gakas ni Dante. sa gahang to. Di nasama do. Grabe ka Dante nakabuling. Ay nasama jud di Kaskas di ja. Wala pa rin sinikot dito dito gitangan ato. Buling-buling lang. A few moments later. Hello guys, good morning. Ako na pud ni si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Madong buntag natin tanan guys, ug madong hapon ug madong gabi. Diya karon guys na ni sa duko dali tanaw sa home. Kapadjas kay dia. Wala si Diya kanang hapit na ni hinog na. Diya guys na aday dari si Gigi Burst. Karon nagprepare mi guys kay maatumi kanang dagat nga mga kabatuan ba kay ha sa suri dadto. Diya maatumi sa hang amiga nga si Cheryl R kay Jay mo guide na mo dadto sila hang kuan guys. Pagikan hagi dito sa Bohol guys, ako kita na anapod si Jang. Ya. May gadyo di siya mahugtan. Wadyo ko kita dani guys. Iti nga ako kay naaday si Dari kay katunggi picture-picturean ni Jijin kay Dari man to di Dari to. Masig na pa dani. Nay, dako ka adyo. Noo ko. Diyan siya Basig na pa dahil nagtago kasi ako apa di sa babaw. Di sa babaw dahil di Ano pa di si Jam mutubo pa di sa guys na Ano pa di si mo bunga pa di sa guys kaya na Tapos sa mga naghan Kaya ko pag mamatay na siya guys kay dugay naman jigado ni Grabe. Yeah. Guys, kay gahang taong guys na awa man mo. Butang abono sa kuan, mo dako-dako na siguro ni. Kuan lagi kalibutan ng mga sagbot. Madyo naman ni makautan ta dani. Manimo mga amalroris maning ang taong
Ang anihon sa pasensya na mo dahil mo kay nagang buhok oh. Kaya mo ningutanan karon. Wala na ko Ado na. Utanan doon guys. Diyan na hagahang kapadyas o na. Sana ni siya. Pero hagahang kapadyas na do. Kira siya to Tulo na lang ka. Magsurbis ako dari guys. Kay gahang nga tanong og na okay ba? Ang kuan guys kanang ang palaya. Nadi kuidang ang palaya nga gihatag ni dito itanom. Sa kanihang malbiri guys, putdan din si Jack kay mo hindi mo tag-as Nang mga malbiri ano yung pang putdan inja na Tigas kadyo. Dahil na pagsagbot na Dahil na pagtrabaho unon dari guys. Kaya sanipan ano ning mga kuan mga bandang hanggidagikan sa Bohol. Pero musakap ako dos ibabaw kay banguha pa ko og kahoy. Katabang ko sa banan sa banday garon guys ning duty. Guys, moris ako daris pikas guys kay mga tulo ra ba ko kaadlaw makangari daris ang mga alaga nga tanom munja. Nara ba ko gibanta dyan dari nga mubuwak tong Princess of the Night. Atong tanawon guys karon og nibuwak na ba. Kay na ko'y daghang kadyong gida diring tanom ati daday gikan sa Bohol ang itanom dari. So ang mga banda buhi na ba ni siya. So nabuhi na siya ati day kay naa siya mga ugat. Yeah. So ato na isang banda dyan nga mo buwak. So nangabuhi na siya sa tanan. Diyan ako'y itanom dari ati day nga murag mga pitunis sa kabanda. So aharan na siyang ihatag nimo gikan ni sa Bohol. Hello, wow, my god ati day di ana jud makita na jud nato ang Princess of the Night. Princess of the Night. Di ba guys? Kani siya mubuka pa ni siya na. Kaso lang kay buntag naman ron so ang ijang ibuka ni gabi. So tanawa dito guys sa katong gibalita bitaw ni Jessica Soho nga pila ni kamilyon ni mapalit ning buwaka. Aron jud ko ning kamahal ning buwaka ni kanang Princess of the Night na. Mato ang mga tao sa una guys pag pandemic ang daghan gipanamdan ni kay milyon kuno ni. No ko. Na ning kuan na sa ning buka. So ani sang isint niya ti daday karon. Mangawat ko dari og kuan guys. Hala to piisa day hapit na mahinog. Padala na. Kanang lingin ka adto ba to Kay basig maunhan tas unggoy na ni ati. Maunhan tag unggoy ba ato na siya anihon. Kay na kuan na siya kanang kabangaan na. Na hilo-hilo na. So ahan ni siyang gikawat kay wa man siya ti daday to man sa gawas. Aw naanig tag-ija to Ito ati day nangawat ko. Kay sayang man niog kuhaon sa laing unggoy kay ag limon rabadari kay nawa la magkalit nga aran Sayang ka wa na mo makinabangi tong limon. Pwede ra ba to tambal sa ubo unta. Yes. Yami si Cristel sinikulo ang uban kay nag-invite na mo guys nga mga on kuno mga on mag-picnic kuno dito silang lugar si Cheryl R. Muna ba na nas Jijin? So nandito guys
hapon. Daplin po bigdagat na diha mong balay pero gidara mi niya dari. Salamat kay. So guys, dami dari sa Janggi. Usuga na mo guys. Hala, pwede na mag-picture dari day oh. Stay and save din ni guys na. Dahil nagbalik na to. Wow, kiss me na. May kiss me ni. Na, kiss me. Kiss me. Kiss me. Hi. Good morning. Kuan mo ning try ramig dari kaya mong i-discover agin juhang stay and save. 10 tra ba? Ah, late tintin. Mag 600 ito pero. Abanganan ra man ito. Ja. Hindi kailangan ko ang Hala, kanang kuan ra siya kanang creative kaadyo, kanang ilang treehouse guys kanang mga kuan sa kanang na kuan sa kanang panit sa lubi. lubi. Na aircon na siya na wata kay bawgon sa suda na. Naninduto na kayo diri sa sulod ano karon pa man style mo ko para sulod diri sa street. Ito day duyin day. Mo ka nang sige ko Picture ka lang, ante duyan. kanang i-post bitan ni kapitan i-share niya para may stay and save man to. Ni O sa Kapitan. barangay hall ba sa ato ang kanang. Pero sa kay picture sa tala. Dari dia. Na ising naog. Jijin, nakaw Jin. To nauna na si Mami, sexy Mami. Kulong sa dagat, blue. No? Jo, salamat sa imong pag-tour nimo dari Chirir R. Salamat sa adyo ni Ma'am Chirel. Sa iyang pag-tour namo. First time ko daning makaanhi. Pasati dito sa kuan. Kay mag Hala, Alara mo ding kuan na dani tas kadyo nga kanang ginagdan ba maraputag ni sa kasa. Chocolate Hills pero patagbon laman ni. ja guys. Wa mi bayad ani guys ang nisagot dani si Chirir R. Ala nindot ya magpicture oh. Sanay murag sagsag. La sige na. Dari guys, jaga picture mi ja. Mo ni si Chirir R. Ja palihog lang ko din ni jang kuan guys, jang bisita sa ijahang YouTube channel. YouTube channel nga Chirir R kay ro makakita mo si jang mga Videos. kanang mga videos kay nag-tour guide din siya guys, makakita jud mo asa mo mga sumilon, mga asang kuan na kay nani siya sa Cebu Tours, iyang agency. Pwede ra pud mo message niya guys og mo booking mo diri og mari mo og Cebu. So mo sa sexy nga Chirir R. Sexy nga rang ka kugihan. Ja salamat ka do nimo kanang Chirir kay i-tour mi niya dari guys. Ja. thank First time di ko po di mo ngari dari. First time na ko diri. So kamera diyan kuan ga og kuan guys kining ang ginaogan dari 150 kuno per head pero di jud mo magmahay magpicture dari Rang ja. ka nice of view. Amo pong pakitaan guys sa ubos kay naay daghan ka jud ditong pwedeng Napoy kuan maipakita. kanang Ipakita. dagat ja kanananay guys oh. Pwede Nay sila maragnis mangitlog na diri. sa likod. Pwede mo na mangitlog guys. Pwede mo mangitlog diha ja. Magbaon mo pwede mo magbaon og litson, pwede mo magbaon kuan pero adyo lang jud bijay jo mga sagboters ubos kay Mga bawal. bawal ka adyo ja. Tara manuong nami guys madto nami sa ubos. Kay atong tanawon dito sa ubos guys agilahang dagat. Ja lami ka ang dagat diri guys kay blue ka adyo tanawon ninyo guys tara. Kuno po ni ka ang guys. Inagsaka na ta dani yun. Basta guys, palihog kog subscribe dyan ng ijahang channel kay Arong. Makakita mo sa ijahang mga ipang suroy dari sa Cebu. Kay ako di mo ko kadto ko makasuroy guys. Kay si ja tour guide man si Jan ja. Mugban man si ja sa ijahang mga gis. Ja karon kami may ijang gitour dari guys. Si Jay bahala sa among ngarian dari guys. Wa mi gasto si Jay ni bayad. Salamat sa pag-tour. Salamat kadto Chirir R. You're welcome always sa Peruvian. Ja giding agan pa din dyan og kamuti og saging. Nanapay namin picturean dari tibiat. Si Jijin kay naay daghang kajuda yung pwedeng picture-picturean dari. Nalingaw jud ko guys. Na yung mga cottage nga mga creative kadyo ba.
Na, dya, gadungaw sa dagat. Kananay pagat. O, pwede na ta mag-picture-picture. Mao ni ilang gikuan, gi-post sa Kani, Facebook. mao ni. Oh. Kabantay ka katong giana nila ang kuan camera. Nya kanina ako. Dili na day ko, Crystal. Kay Swimsuit na ma. wa mo ko nag-swimsuit. Bra, Pamili swimsuit at ikaw mo di kadyong tao. Bitaw. pwede ra gyud ta. Pwede ra magbra mo, nagubo. Diyan na guys, wa pa mi kaabot kay ha. O guys, wa pa mi kaabot na pa netos ubos. Na wa pa mi makaabot. Crystal. Nagubo na siya. Diyan to guys, ang whale shark watching na kana. Layo pa di kay nato te. Na mo na ang whale shark watching. Radyo pa day tanong kay na pamida nga hagdan di ay at nga gianan to. Ma, anak, nagbrala ba ko ma? Sorry na mi. Tapos Gigi galatay-latay oh. Hala, nice day dari dia mag-picnic di ay day no. Picnic. Nas Crystal ka una dito kel. Nas ka to mag-picnic dari oh. Kau kata una ko katang Kaya akong dalon na kasi. wa juga kay wa na kuha ni sa audit. So naman na mag-picture-picture dito te. Si Inday na sa man to dito mga pakpak o sa man to. Pwede ka magpa-picture diha. Na siya ko ano, bato. Ay sa una kay murag nato si pakpak pero na wa na siguro na makita mo ko na yung nag Pwede ka magpa-picture tari natin. tunga babaw oh. Naman nakagkuan, pictorial ito. Itura sa ni Jijin. Gitor sa ano eh. Mama na ang Guys, so tawas dami Crystal pa rin oh. mga ligo. Ayaw ma. Hindi na dyan mag taras Crystal lang ato dito. Arang kalinaw kadyo ang dagat. Ha? Asa magduyan ang dapit? Oh, nasa ilalim. Kabalo magkakamulang mo eh. Pang ba? Kau sa sa babaw. Ali na. Makuyawan man tadani. Di ko na mababara man na. Musa ka na day? Sorry ko mo din. Ayo taas kayo. Dili I-try ko na. Di ko rabit sa ka ba? Ay, murag diri dagoy ka mo kuan oh. Bayo mo. Magsugod. Di lagi sige di ko rabit sa kuno ka. Hawid lang mo lang. Lagi makilalam kay malungkot. Di man lalom oh. Oh, matug ka draman. Dili mo in. Dili kay na tonggon. Ah, sige. Unja guys. Mo na to yung gipakita namo ninyo diri ag mga anang tawag ito is more fun in the Philippines. Taghagadong mga pandari ka ng mga pwedeng ninyo ngariun. Nice ag bato. Sa taas sa gibilin. Nang itong pagkaon lagi siyang kuwan mo. Kasi Crystal rin naligo, kami naligo. Diyan na may mga cottage dari, pwede mo mag-baon ng mga pagkaon dyan. Mag-swimming diha oh. Nami guys, nanay ka dito boss eh. Hi. Gihanap ka po siya ako. Gihanap ka po. Hala pila pa ni Tama. 150. Di mo siguro 50 oy. Mabu raman. Ipang Dasa uha isintang laman. Nadugay mi dari guys kay nalingaw mi picture.
Nalagi po yung sa kahagdan. Siya ang place na rin nga. Day. Siya island view. Asa maring sa kahagdan ng dari. Kana, pwede po na magpa-picture di dapat eh. Pero dalan. ICR. Na ICR dari di ay. Na CR. Pa-picture eh. Pa-picture. Guys. Magduha to ah. Ano di ay sige. Dalis ka na naipasa. Kapit na mi guys. Pero gani hata murag ang dehar na to. Di para murag ang dehar na to ba? Doon natin no. Pagkakasabot guys. Tabi-tabian ra. Ni agas ang dugo. Ito sayan siba. Nindot og picture niya. Ito view. Oh, blue kay dagat. Oh, ginudang kita nga eh. Blue kay dagat. Oh. Kamusta ka, Christine? Grabing ka blue ang dahig dagat tayo. Okay. Tawag Sumilon Island. Nino pagit yung dagat. Ay, labot na kita ni guys. Creative ka adjug mga gihimo. Na-enjoy sila ka terribly. Salamat ka adjug. Salamat ka Ate Day Chiri. You're welcome. Magpa-picture pa tayo. So gawas nami guys. Paborito ba na kumubulak? Nice ka adjug mga gling gling gling. Hi, hello daw sabi ni Crystal. Sagdanan da ito ah. Oh, picturean dyan ka nas. Stay and save. Picture, picture. Guys, nagamong kamuti wa mga kaan. Hi! Wala ka ng kamuti.